Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi ang kinaiya sa Ginoo nga ang iya gid buhaton nga kitang tanan makabalik gyud ngadto niya. Pero mao lagi ang iyang pamaagi sa pagpabalik ngadto niya mao ra gyud ang pagsulti sa kamatuoran. Ug usa sa kamatuoran nga gisulti sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa nga iyang ipasangyaw, niingon siya isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak kung huypon na kini sa Ginoo. Wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Lingyay mong tupad na malaya ra gyud ka. Nga ayaw diha pagsigi og kumpiyansa kay malaya ra ka. Usahay ra ba ilad-ilaro nato atong kaugalingon nga healthy kay ta, stable kaayo ta, daghan tag kwarta, daghan tag gahom. Di na ta gustong malaya. Parehas ato mga government officials karon, nag-contest sila kung kinsa gyud nila ang dili mawa sa posisyon. Mura ba daghan kayo nga mo, nila attach kaayo sa posisyon. Naasa na dinhi sa simbahan, usahay ma-attach sa iyang lugar nga lingkuranan. Anha gyud siya lingkod panahos misa. Di gyud na siya pabalhin. Ana, di gusto bang mawa. Nakaron, mga wa man gitang tanan, mga matay man gid ta, malaya man gid ta. Mintras tantong wa ta malaya, kinahanglan dili unta ta mawa samtang nagpanaw pa ta. Dili ta matipas og laing daan. Mao nay gustos Ginoo nga kuyog gid ta sa saktong panon. No naingon siya diri sa atong ebanghelyo, kung dunay 100 ka karnero ang usa ka maayong magbalantay, nya mawad-ag usa, iya ginang biyaan ang wa mawa, nya pasibsibon anya diha kadtong nawa, iya gitong pangitaon samtang makaplagan pa. Gilingay mong tupad ing na way nawa sa inyo, naway nawa. Ug unsa may makapawagtang? Ang ato rasang batasan. Kining atong batasan, labi na tang gasigig simba. Kita baya mo'y dako kayo og kanini ang responsibilidad nga mo tigom sa katawhan. Kitang niya sa simbahan ba? Pero kita na gani mo'y makapatibulaag, purting dakoa ana nga kaakuhan. Mao na nga ang mga santos nangamatay gid sila, sama ni Santiago, sama nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug uban pa, nangamatay gid sila sa pagtigom sa mga tao. Di nila igsapayan nga sila maoy patyon, basta masangyaw lang nila ang maayong mga pulong og kamatuoran aron matigom ang tao. Ug unsaon man pagtigom sa tao, kana bang mutuo na gid ta nga mga sakop ta sa lawas ni Kristo. Ang usa ra ta kalawas ba? Di ko na be, lingiay mong tupad ing na mutuo ka nga kauban ra ta, na usa ra ta kalawas. Mutuo mo dili? Unya nganong di man nimo tagdon ang tao nga nakapasakit nimo, nakauban ra man diay mo? Ako bitaw Nisakit man ni ako diri bukton kay tungod kuno na anang datogan og higda. Ana bang maghigda ako, magtakilid niya. Mao man ganay naandan na karon isakit, di na hapit maisa usahay. Nya gitudloan sa kos, naghilot nako, ingon siya nga haron ma-maintain, Pader, pagkuan lag haplas niya kaning imong tuo maoy hilot-hilot dire haron mag-anam ni siya kawa haplasi. Ang akong tuo gisakitan, naganto sad ni siya kay di na kaisa kari na may mo trabaho, pero siya ra gyapoy mo hapuhap o, di ba? Mao ra sana ikaw asawa, ang imong bana nangabit, lain na gidat datogan kanang lain na giadto nya, iniguli ana, pamaulan gay na, ikaw rasan mo imo hapuhap. Ikaw nga gisakitan, ikaw rasay hapuhap. Okay na nimo? Okay na dili? Unya ron kun ang asawa mo nawa kay nadasag lain inya, iniguli gipamaulan sad ang bana, unsa may buhaton? Siya say muhapuhap ana. Bisag gisakitan na kay kauban man ta, di man na ikadinay, kauban man kita. Kana nga maong panghuna-huna mo na nga ang atong simbahan, kining synodality nga term, kana bang magkuyog ta. Bisan usahay nakapasakit kanako, kuyog ta. Bisan og usahay nakapabug-at kanako, antoson tika. Kana nindot. So nindota ka ang ato mga politician singon anig batasa, no? No? Unsa may inyong paminaw? Unsa kay may tabo sa Pilipinas og magtinabangay gina sila bisag nasakitan, magpinasayloay? Mao na makakanta lang kitag sa pangandoy lang. Okay. Nya nindot sad og sa global sit up, wa nay gubat. Mao bitaw na nga niingon ang Ginoo sa pinaaging propeta Isaías sa miagi natong mga pagbasa, inig-abot na sa panahon sa Ginoo, dili na nila gamiton ang ilang mga espada ug mga bangkaw, himuon na lang nilang mga daro. Mura ba mahimo ng positive ba? Dili na mag-away ang leon ug ang nating, asa na, nating baka ba to, ug ang baka, magdungan na lang sila pangatog, dungan na lang sila pangaon. Inana, wa man na magpasabot nga kanang imong tupad imo nang gidawat tungod kay nakalipay nimo. Ug magsige lang tagdawat anang nakalipay nato, wa tay kapuslanan, mura ra tag mga mananap. Kanang mga mananap ang ilang dawaton kana ra mang ilang mauyunan. Pero og ang dili nila mauyunan, sikmaton gina nila. Nya kay kita tawo man ta, tawo man naa man tay gitawag og self-control and self-will. Kinahanglan buhaton nato ang maayo. Diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ang Ginoong atong Dios moabot nga gamhanan. Kanus-a siya moabot sa atong kinabuhi uban ang iyang gahom? Kung magtuman ta sa iyang gisugo. Bahala nagmasakitan na ta. Mananglitan ron, ikaw ginikanan, gisakitan kas imong anak nga porting tapulana, nya dako pa jud kay kaon, bugo pa gyud. Ana. Pati pa gyud na liwat nimo. Kay imo ko ng anak ang agasa na maliwat. Nya unsa may imong buhaton? Ang kasagaran gis ginikanan para mawa ang iyang kasakit, sigihan niya gyawyaw, sigihan gyawyaw, sigihan gyud badlong. Usahay pagi latuson, silutan. Dili na makaayo ngano man di man na pulong sa Ginoo imong gigamit. So ang gahom sa Ginoo dili moabot. Unsa may moabot? Ang gahom si Yawa. Unya ang gahom sa Yawa kay mobungkag man na sa relasyon, mopatay man nagkinabuhi. Moabot yung panahon magkabungkag ay gyud mo. Nabi tay mga inahan dinhi or ginikanan, "Pader, mangita kog trabaho." "Pila edad nimo?" "70 na kapin." "Oh, wa di kay mga anak?" "Naay upat ka buok." Unya, na nangaminyo sad sila, "Pader, di man mudawat nako." Na kani buangon kining amahan na klaro kayo. Nainahan sa dinhi, naa lang ko gapuyo diha pa dira. Akong mga anak, di man mudawat nako na kani animal sa ganis tanan, klaro kay tanan. Nakuan ba kana bang na-build ba na natubo na ning abot na sa nibunga na ang imong sige giyaw-yaw, naghupot na og kalagot ang imong anak nga inig kaabot na sa panahon nga ikaw mahimo na kang huyang, moingon day imong anak, "Mirisi, mirisi." Kaluoy, no, og maingon ana. Mo na nga niingon yung Ginoo, og naa gani nawala, pangitaa, ug unsa man pagpangita, gugma ang gamita, gugma. Di man na pwede parehag mananap nga napiang imong alsahon. Ang gipasabot ni Kristo ba, kanang nagpakasala ang atong gamiton ana nila, gugma. Sige higugma kay love conquers all ana. Sige, praktisi kuno imong tupad ing na bisag mawa pa ka, ako jud kang pangitaon. Ing na imong tupad ba ing na bisag mawa na ka, ako jud ka pangitaon. Ing na tupad kita ana. Kinsang mga asawaha dinhi nga magsige jog higugmas bana bisag ang bana tuas imnanan, iyag yung hapo-hapon? Taas ang amot. Nato ana sugod na niya pakong naong ay mao na ang resulta. Tanawa ha, tagaan ta mog sample. Tanawa ra gud nang mag-inom ng imong bana or bisan imong asawa o palahubog sa naong duwa, nagmadyo nga na. Tanawa unsa ilang mga naong kung mag-abot sila sa iyang barkada, magulanon o malipayon? Malipayon ka na ilang tagay, pagkalipaya gyud. Hudyaka ko na. Nya imong yaw-yawan? Inigyaw-yaw nimo, unsa may mahitabo? Mas pilion to niya sila kay kanimo. Kay malipay man sila didto. Pero inig-uli niya imong hapo-hapon, unya bisag nag-agas imong luha, magsigag ingon, "I love you." Ana. Makahuna-huna na siya, di hinon diha dayon tingali after mga 40 years, no? Makahuna-huna na siya. O siya na kay 40 years kang ingon ana. Makahuna-huna gyud na siya nga kining akong asawa ba? Nganong maghilak man siya sa akong kalipay dito sa among inom or sa among suyop? Nganong maghilak man siya? Nya di man gyud masuko. Maghuna-huna na siya niya. Nahinay sa pangutana sa iyang mga suod-suod. Wa nga bay, akong asawa sige maghilak. Pero di gyud masuko. Sila surtiha gud nimo gud. Diyos nun kay imong asawa. Siya ngano kang muhilak siya? Na di muhilak nga hapit di man ka muuli. Nya imong kwarta pirmi manghurot, wa ka kahuna-huna ana. Bugua gud nimo. Namin sa ala, tinuod, no? Matauhan na siya after 40 years. Na muli na siya dito, mag-agas ng laway. Nga naman, paralyzed naman. Mangayo na nimog pasaylo. Di naman nakadtos barkada niya. Ingno naman nas doktor, wa na'y inom ha, wa na'y sigarilyo, wa na. Magsige na na yun, day, yan na siya, day. Ngihi na siya, day. Limpyo sa ganito, samot nag-agas imong luha. Pero mao na'y makapabalik niya. Mao si Kristo nabaliktas Ginoo tungod sa iyang kasakit. Dili laway ni agas niya, dili lang luha. Dugo. Dugo yun. Gilas na lang lingi be. Na hutdo na ko palit ang slot. Bahala nagmaghilak na ko, wa na ko'y kaon. Ina, ina, ina. Ina ba? Mo palit mo slot. Ay, pakapinig sweet notes. Uy, karon na ba ning Domingo ha? Pila na ninyo dinhi ang nakapalit og ticket sa sweet notes? Sa gamot, ayaw lang pamakak. Sige. Uy, hurot-hurot na di ay. Eh, kinsa ninyo dinhi ang namaligyag ticket sa sweet notes? Taas ang kamot. Uy, jutay. Ayaw mong pamalit lang, pamaligya. Nga naman, para ni sa atong parokya, nya makalingaw sa ni. Labi na gitong inyo mga silingan nga wa na'y hapit kalipay, pari adire. Haro malingaw, kuyoge. Lingaw-lingaw lang gud tagod, chill-chill, tag ginagmay. Karong Domingo, wa bitan trabaho. Ana, mao sa nay atong Christmas gathering isip parokya. Simple lang ang gathering nya, kuan lang, kanang lingaw-lingaw. Nya kamo sad nga naa sa day uban nagsigig text nako, "Pader, pwede may maninda diha?" Ah, sige, paninda mo, paghimo lang mo og letter nya iso pasa sa opisina kay ang atong PPC og PFC, Parish Pastoral Council o Parish Finance Council, sila may in charge aning maong fundraising. Paghimo lang og letter, ako ra nang pirmahan, padaan ako nila, kontakon ra mo nila nya sila na mo instruct ninyo unsaon ninyo pagpaninda dire ug unsa sa inyong obligasyon. Kana gud, lingaw-lingaw lang gud ta. Aron malingaw, magkahiusa og makatabang pa gyud ta sa parokya og sa atong parokyano. Mao nay Diyosnong activity. Nindot na inana. Nya ato ng tabangan. Adto naman hinuon ta magtinabangay og mga igo na tas baha, mga igo nas lunop. Ayaw, karon kini nga atong fundraising, tabangan tani kay musagang ni siya sa mga katalagman nga dili nato gustong mahitabo nato. Kay matod palagi sa Ginoo, kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ko sa ilang taliwala. Concert man na, Father, tanawa gong atong title, Notes of Faith, Hope and Love. Oh, mao na atong title. Pasabot, dili lang ni ordinaryong concert na enjoy enjoy lang, kung dili ang tumong ani para sa kahiusahan, para sa paghigugmaay, pagpalambo sa pagtuo nga kita usa ka simbahan, nga kita usa ka parokya. Apil na mo mga online parishioners. Salamat day kaayo sa mga online parishioners nga namalit og slots. Bisag tua sila sa Australia, Canada, Amerika, Singapore, Hong Kong, namalit nya ilang ipatan-aw sa ilang mga kaila, mga paryente nga nia dinhi. Congratulations ninyo. Nakatabang pa mo sa inyong mga paryente o mga higala nga makaari diri kay wa sila ikapalit o niya nakatabang sa mos parokya. Pwede na mo mga matay. Nga naman dahil, kinsa may gusto niyong mamatay ka na mga daw kayo? Mudritso nas impierno. Kana yung manggihatagon. Ge, last nga lingi be, ing na imong tupad, ing na pwede na ka mamatay. Muta na pwede na ka mamatay. Moingon ganin ang simbako, pasabot daw na. Pero moingon gina, okay ra gyud kaayo. Ah, manggihatago na. Liwat nas Ginoo. No, ana na siya. Galuya mala na inyong mga naong. Sige na eh, manindog na ta.